everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Wa ko gyud siya mapatay. Gipanglabay niya ang mga ribulto nga mo'y atong giampuan. Wa dayon ko makapantay. Iya kong gikuhaan sa akong kusog. Og dili sab siya mabuhi, tikoy. Tungod niining atong nakuha gikan niya. Impas ka gyud Ryan. Kuya mad kang dako, kuto na. Pagkumpayot na ko niya, nalaksi na ko ang iyang gisulob. Og kanang kamay piraso siyang sapot nga akong nalaksi. Sao nice ka kanang sapot. Wa pa ko'y igong kusog sa pagbuhat sa akong nahuna-huna. Lagi. Apad kung makabakyaw na unya ko sa akong makamot. Ipatagamtam ko kaniya ang ako kasuko. Tangtangan ko sabsiya sa iyang kusog, tikoy. Isumbalik ko kaniyang nahitabo nako karon. Oy, may bati pag inay kag kaluya kang gamanan luga. Dili ko pa mabakyaw ang akong mga kamot. Naunsa man day si Kuya Ryan mikaitin nga daghan mang taon sa iyang paa. Lawom ang samad sa iyang paa, Inday Aliyah. Ug daghang dugo ang miagas sa iyang samad. Ngano man day nasamad lagi siya. Ambot, wa mi makasulti kuno sa hinungdan nganong naingon si Ato. Hala! Patay! Patay! Hala, nga naman ka sinoy lugoy? Ingon sa nahadlok siya. Ginoo, tabang yung taon, mga langit, tabang yung taon. Lugoy? Anghel ka? Anghel ka? Gibadakas Noy, langit? sa may nahitabo ni mo. Ingon sa nahadlok ka. Uy! Kwanday, ikaw din din. Dito ko sa lungsod. Kaya nagpagaling ko sa mga mais nga among naani ni Dong Ryan. Kaya wala naman tayo bugas nga mahikay karong hapon. Moy ako nasugat nga, dunay patay. O guspat ng tiyan. Dili kay kanara. Dunay palang nangamatay ka. Basta. Nangamatay. Sa nagkanalayang baryo. Dunay nangawa. O matupas na kakita. Nga, daghan ko ng mga ungong nangatake pagkagabi. Unsa? Hinumdum ka. Dako kimbuan gabi. O kasigig uwang ang mga iro. Dugay kay mihunong ang uwang sa iro. Ang pag-uwang sa mga iro, sige uwang. Na, may daghan na maligmay mga ungod niya eh. Mudaghan pa gini. Oh, huwag ka malingaw sa kong gisulti. Naon sa mga? Gibati ko kahingawa ni Ryan. Wa pa siya mauli eh. Gasigi lang siya katuog. Lawom ang iyang samad noy lugoy. Og mga dahon-dahon lang ka ng iyang gitambal. Ang ako lang... Ay kabalaka. Huwag magi ko mamatay. Naigo ko sampot sa panadong Ryan. O siya rin nagtambal ako. Tabako rin itong lana. Ay ang gitambal ako. Unya giinit. Has kainita ginoon. Unya malagi ko mamatay. Maayo manggod unta to ma-check up sa doktor. Unya layo kay doktor din eh. O maesad nga wag mo gustong Ryan. Nga iadto siya sa ospital. Kami sugkot pa siya. Unya, muadto ta sa kapitan din eh. Kay magpatabang ta. Aron makawam tag sakyanan nga moadto sa ospital dong Ryan. Awa, mapil kita kaos mga ungo gabi eh. Wala pati alamag. Disgrasya mga dong Ryan. Nga, nanay panagang. Kanang iyang unsa na eh. Kanabang iyang piyong-piyong siyang mata. Dayon, yaw-yaw og dinatin. Was ko na da.
Unsa man tong dahuna ang imong gipabukalan gabi eh. Nga naman. Mamalihog ko noy. Kuhaay ko atong dahuna ug atong ituson. Kay mao lang sa mga atong itampal. Pero sa dili pa, limpyuhan ko una ang yang samad. Doon na may alkohol ug gapas ug betadine. Akong dressingan. Ikaw? Ikay mo ati mani dong Ryan? Nindot tagod. Iyay, murag ko isang mad gamay dira. Noy. Ako lang disingit rin, Isig binuang diha noy lukoy. Tabangan nato si Ryan. Tarungon na tog limpyo ang yang samat. Kay tingalig maunsa siya. Nabalaka pa ya ko. Kay udto na, wa pa siya mo mata. Tuod bitaw, no? Wa pa siya mamata. Huwag gini mamahaw. Atong gipukas pamahaw, huwag gini mamata. Unya, karon pa ni udto. Ako gihapon siyang gipukaw noy aron makamata, aron makakaon. Pero wa gid siya mo mata. Unya, sa imong paminaw. Naginawa pa na sa Ryan. Tingali ko na maginawa. Hinungdan nga, wa na makamata. Naginawa pa si Ryan noy lukoy. Pero walang gid siya makamata. Buhi pa. Sigurado ka? Buhi pa? Bahala nagpatay na siya, basta mukhaon lang. May problema. Sige. Malihok din ko sa ako lihok ko nun eh. Taas-taas pang adlaw. Maghakot kong tubig. Maglawag ko sa mga kahiyupan. Kailan mamantag sa iyo sa atong gibatong tanan. Sa di pa mong ngit-ngit. Kay, di na kita manggawas. Kay matod pas uban. Milihok na pag-ayon ako dako sa mga ungo. Ug katong Madam Virginia, mo'y gituhuan sa mga tao. Nga may tambalan, dautan ko to. Dautan to. Pero nagpabutan-butan lang. May himog dagang milagro. Aron mas tuhuan siya sa mga tao kay ni Dong Ryan. Si Ryan, wa pa gid siya makamata. Kinahanglang mapukaw ko siya. Kinahanglang makamata si Ryan. Aron makakaon ining lukaw ang akong giluto. Ryan? Ryan, pagmata. Salamat kay mi ako muta siya. Ryan? Eden, Oo. Ako ni. si Aliyah. Naara ang imong igsuon sa lantay. Nakatuog in taon pag inapong nimo. Balihog. Bantayan ninyo ang akong isuon. Nga dili makakawas. Dili sa bahay. Nagkatak pag-ayo ang mga ungo dili sa atong dapit. Midagana ang ipatakdan. Tungod kinaling na sila ni Iska. Di lang ta maghiskot ni Iska. Mahadlo ko niya, Ryan. Sige, kaon noon ining lukaw. Dili na hinuon kayo siya init. Hungiton ti ka. Ayun. Ryan, ayaw ka ikog na ako. Isipa kung imong katapang o imong igsuon nga miatiman nimo. Kutawon ko una ha. Kinahanglan nga mukaon ka. Abi mo, ganihang buntag ka pang way kaon. O ganinang uto, wa ka gyapoy kaon. Naanad ako niya ng dili mo kaon, Eden. Naanad ako niya ng puasa. Oo, lagi. Pero may gibati ka sa imong lawas. Ug di ka mukaon, sa pa may imong ilahutay. Timan matod mo pa. Ikaw ang protektor ni Aliyah gikan sa atong mga kaaway.
maong kao na. Niya, sige na, nga na. Kayong itunta ka. Sige na, Ryan. Good. Mikaon na gyud og usa ka hungit nga lugaw ang akong alaga. Ni apa. Nga nasad. Ay, alam ko yung mo ang bata. Kaya dili mo ko bata. Di ka bata. Sige. Hoy, tiguang. Nga. Nilingyaw ka man, good. Gisapot ka na ako. Ryan, sorry ha. Sorry kaayo. Nagpakatawa lang ko nimo kamay. Aron, dili ka ba maboard na ako? If I will talk to you seriously, manggod, maboard kitang duha. Ay, alam ko ginunglis eh. Di man ta mga Amerikano-Amerikana. Sige. Kuan, sige na tiwas na kaon. Nga na. Yan na. Nandam na kong gisugong na din. Ang initos nga dahon. Yay. Si Dong Ryan naman tayo manambal. Si Daidin na rin nanambal. Siya na mo tambal katong Dong Ryan. Ay, hatod ko na ni. Gamay na lang yung lugaw, Ryan. Mga duha na lang ni Kakutsara. Wala. Sige, nga pa. Ninduta. Nindutang tanaos duha uy, umura magtiayon. Very good. Hungitan pa. Murag mga dato. Pero logaw ragi kaon. Napili ko bawan ni ko anida. Daiden, sige ko anya. Dara initos nga dahon dayo. Noy? Day, ini guman mo hungit ni Dong Ryan. Adto ako. Pahungit ako. Ako sa hungita. Okay. Sakit? Kihinay raman ako pagtambal. Nalimpyo na ang imong samad, Ryan. Akong butangan og dahon nga imong ipaputang. Hain naman tong plaster nga akong nakat. Di ara. Ako ng plasteran, ha? Sorry. Naduot na ako pagbutang. Mana? Salamat. Salamat sa unsa. Salamat sa mong pagkatiman ako. Salamat? Ako'y angay magpasalamat ninyo ni Lugoy, Ryan. Ilapi na nimo. Wa na ko nimo apuka dinhi sa inyo. Giuna-una ko lang sab kung abugonti ka. Asam sa kapaingon. Kung abugonti ka, kumaunsa ka. Bukod sinsya ko kay nangayo biya kagtabang na ko. Pero mausad lagi. Kung anhi ka din kaantos ka sa mong kalisod. Kaya nang nadaan mong kwarta sa madugay o sa madali, mahurot mo din na. O usasab. Nakita mo sab na ko nga miliho ka din Itrabaho ka sa aming trabahoon sa mga panimay. Huwag nasayod ko. Mawa ka maanad ini. Tingali ba o ako lang hinungdan ko. Ryan, ayo pagsulti og daghan. Sakit para ba nang samad nimo kay labas pa? Ang angay natong buhato no? Magsulti tag mga maayo sa atong kinabuhi. Kay mga batanon pa man ta. Kay kung magsulti tag pulos problema o kagulanan, na mangurayot ang atong dagway. Di ba? May katawa siya. Huwag misumot ang iyang kagwapa. Abi mo, nainomdom ko. Katong nang lakaw mi Sinoy Lugoy. Sa pagpaingon ako pauli sa insigno. Sa akto, kuyawan gyud ko. Nahatlo ko tungod sa nahitabo. Pero karon ang ako na lang ikasulti. Magkatawa ko.
nga maluoy sa akong kaugalingon og ninoy Lukoy. Katong hapit malunod ang among pambot nga among gisakyan, nagtuo kong dito na lang ni Kutob. Pero maayo kaayo og paagi si Noy Lukoy. Gipabugsay ko niya. Nahibaw na hinuon ko mubugsay. Ryan, nganong mituto ka man ako? Unsay puoti pasabot? Nasuko ka sa akong gisulti? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.